It's showtime! Mainitong nga gihangop sa GMA Network. Mga host, magduwa usab sa Family Feud. Unya, ang report ni Mark Ridgiabilia. Talo! Hindi pa tapos! Hoy, Kuman sa plot twist sa dekada, magduwa usab ang It's Showtime host sa Family Feud. Excited na ang Team VICE GANDA nga gilangkuban nila Jong Hilario, Ami Perez o Jog Segueta. Makatigi nila ang Team Ann Curtis na sila Vong Navarro, Ogie Alcacid o Teddy Corpus. Kinsa kahaang mudaog, ang Team VICE o ang Team Ann at ang ikanakarong 5:35 PM pagkahuman sa Balitang Bisdak. Samtang Niadtong Sabado atol sa pilot episode sa It's Showtime sa GMA, usa ka unkabogable surprises o grand production number ang gipakita ni VICE GANDA samtang nag-lingkod sa heart logo sa GMA sa ibabaw nga bahin sa GMA Network Center. Mihataw sa pagsayaw usab ang ubang mga host sa ilang tagsa-tagsa ka mga bonggang production. Nakigsadya usab ang kapuso star sa karaoke segment. Si Miss Universe Philippines 2023 Michelle D usab ang searcher sa Especially For You segment. Usa sa mga searches si Sparkle star Martin Javier. Sa katapusan, si searchy attorney Oliver Moyler gikan sa Cebu ang gipili ni Michelle D. At ang iyang It's Showtime matag alas 12 sa Udto, Mondays to Fridays, pagkahuman sa TikTok Lock sa GMA o GTV, 11:30 AM usab matag Sabado. Kauban si Clans Gabutin, Mark Ridgiabilia. Balitang Bisdak.